Dengan ayo. Ino nila sa luaw yung ikaw papa, ano ang mic. Oo, Kaya po pa, pangon nyo pa. ko ay. Yo. Fu ele mo. Fu ele mo, kaya ko. Diba dia? Ya lah kalau enggak main teman luap. Lapan ko. May namang yung si dua. Ya, nga boy. Kalau man luap. Las sakin na ni. Baru puput malo. Lokalin niya ka. Akin na lokal. Walaki niya boy. Ang kakaumayan pi aluman ni albar po ko. Yo. Ang bayala wa dia banda kalau kali ha. Ba. Kalau yo hubing niya las sakin na. Master dia. Ale mister dia. Bos na dia. Oh cica dia. Pemaya ka po si cica. Oh mas tatay. Tapi na ngol niya. Ayo. Oh ko yan may awas si Stefia. Tapi ba ngol niya ay. Si snake iba pa lulis. Baru les si pidik. Iyo. Information na lahat. Basic benefit ya, ako kalo ya, umre na ko ya. Iya. Enggak Ang kumen na imayan to. Kalau nggak kuas lah kama. Mamila na sa akin wala sa akin ano. Iya. Tama lang ko olay tapi. Yung ngawat. Mito isa dia. Ang makifia. Ada apa ya? Ya. Ya. Oke, boleh sana. Dorong kita lihat. Lah, ini. Ya, bye. Kamu ayo ka. Hindi nga nasa tingin sinayo. Terus kita via English. Lo, ya ba? Kamang ako. Oh, Mike idam damen, diba? Iya, umba. Iya. Oleh fokus oleh sa kinga. Iya. Oso. Ya, lang fonga la sudu ya. Ya, lewo pusa lang. Ya. Kaula ko. No. Ya. Dengan ada lah. Ya. Oleh mula saking ha. Ya. Nemo. Nemo lalu sama ya ni. Jadi ko kiri spiko. Ya. Kalau fa ko kinga mo sa mo. Magil ko waso sa kinga. Kinga la makuam kinga lolong kinga la. Ya la veo mo ko kinga uma. Kinga tubika. Akai mo ko sa ka wa. Oh, kalesia malu ame so ainga. Ko pikola au mo ko afakie. Ko suka ko aing mo. Ya. Ya ko le pae male au. Ya. Oh. Yo au dia fa ma fola ya. Ko ko ainga ya kula ya kinga. Ako kamapi makanganga mo kinga. Ye. Ha makanganga me umang kinga. Ye. Alkai ngi ya songi. Pai ka ko kama. Ku ronga. Ako le fai ku ronga bae. Alu wicha le fai le puki ya kinga. Me ada ngai ula ya kinga yang ala la. Wa sa fa ile fande ye. Kinga kama. Kai ku ronga. Ale fai le puki ya kinga, fai sama breakfast ma ngai ya fai sama Faisang siung muli. Pusa siung. Au lei foi pusa kong fale dong amu ai bai. Ki pala kalau ngamu ya. Kawai kong ui ama pipi mangi pakwa mo mangi. Ya. Jadi mengkamit. Ya wala fa anga mai I lumai. Lemo lungo ba itu ya.
Ngapia. Ya ada ko ni asa daw. Kalau ka na uma mangyo ko waso. Mangyo ko ya ko. Ya ma ya. Kama ako ko sa wanga kinga. Ano fa dia kinga. Ya. Kasi po. Ang alam niyo kama alam mas kanya ilang yang ko. Yes. Tahu macam ni. Hindi lang yan yung luaw. Hindi mo tinay lang yan. Ito matapag. Ako nga. Mawag nga kami doon. Hindi ko kaya. Kaya uwag kaya. Pero lang kamari mo, di ba mamuhusan? Ila yan po si Mundo Starlight. Kamu po ay makikita ka nga ni Mundo. Ini mo ya. Kasi ay di mamaya. Kung iyo magsoro. Ay, asar dulu, asar. Iya. Ay, mo sumuli. Iya. Tingnan nga le. Pera fa na ulang na dulu. Ke saking ya. Kau dulu. Kalau pengen lebih baik aku sama orang cara pikir ini gitu punya. Ay kau di mana? Iya. Saya ngopi visi dilla au mama dia melopis pomuli ya kalau kena. Apa ini? Saya ngopi ya pada lu sultan. Ini ngale. Kakao no. Iya. Oh, le pada lu sulit. Sim boleh wah. Ay kamu fai le foksi le ya. Orang ni le masuk. Masuk yang ni lah. Apa? Ya, ini kopi lah. Saya tak kasih favorit malus. Ya. Bukan namanya sih. Saya maku ini. Yang suka ini. Ini mga kamu. Kau kalau aku sih mau menang aja. Ya. Seperti palangan ini. Kau kalau asal mau tu. Ya. Ini kau mana lu kamar ya. Ngaya. Ulas nga. Oy, oy pengal dari kau ah. Buka pala tu. Ini mo. Ya. Kau asal ni. Yang sa alikon ni. Kau mo fun kung ni. Ni ay ma. Malang yan, diba? Hindi may abi kong kupakasi. Kung yan sa kungan luaw dali. Kung pikir luaw, wala wala ini. Diba? Sa uli kula. Sige po uli kula kau tipo wala. Tidak punya tidak. Kau tidak ya, tidak punya sampai kau. Ya, kamu ada nasa minum malam. Balik malam. Yang sekali. Nadila ako kok. Luaw pa dia kita kata sekali. Dia sama lapo sama fiololo. Ya makamaya apa? Buat kasih lagi. Bem venga fa. Oke, rumah. Ya dah boleh lah. Cina lu mahal ni. Ya kalau ya, seperti yang maku ya. Ya, pangal tipi ini kue. Saya malah, mga kung ngiu, lang yangi, ya marki polo. Ya lela wo kung man plek pipa ya kong. Kalau si funga la po ya. Ya sa hami fo ya. Ya. Iko e bau pipi o kaskila pia so ya. Tapi man kila pia mai os ka dia ya. Susu fakala man ya. Ah, kece. Kasi man kila pia ya. Oka, si nga Mikey, dikiwa ka o Mikey, the man. Wala ay tama. Wala yun tama. Kita nyo pipi fa nga pipi magu fa nga pipi. Tingin ni ay ko sa imo man luluel pipi. Payili duaw. Payili pumriya. Opo ka mga spell. Siya puna siya kama kay popo. Joy. Iki ay parang po mangay lang akaw mat. Yeah. Ya. Ini udah ya lewa marinate kama ya le si ko diris pia kama ya pipi oleh kuwe kung yang kung niu ya kasi man ki follow ka kung ulo de tipo ya fay daw luaw ya fay po mali bala
Jadi kama nong kono nga. Kama yeri koi. Ya ini sih wali ko i ko ba. Ko man nga ui ka fi. Yo nga. Nasa. Sayang ni. Makan na nga ya. Ngayon din. Iya. Ya ka ko pingi ya Yesu. Pingi ya Yesu ke dia lu ya fisio. Ya. Mamu nga la sapi nga. Wala. Oh ya. Ini mama. Ini lah. Kau ini. Ada lagi dia. Kau ini dengan kamu. Sige fungo fiel. Sige fungo fiel lai. Puso. Pingi ya kipso. Kapio lai. Cemea lava fai nga tau le fai ava. Eno foi le po. Pau le loto. Tinga. Ya kilo sisete singa. Yo kau sa o kwa sisete singa. Ni ko inga ya vai ai. O kama ai nga. Wa fa pe ki kupu ro ai. E ki kupu ho ile. Ile me ke ala sala. Ke mau pau le yo. Ka ko ye fai ai. Ile leng fai ka ko lau kama mo i manau. Lo wa kali mo i malo hingi. Yo. O alo pun fanga kupu ai si ai nga ya. Nga ala sangi la sakinga. E fa paliti na mangkuwa se kama falle kinga. Lang mamu kinga lo ye. Ya. Masih ning sila ya. Mamu mo ko ai nga. Ôi ya ole. Gila. Sao lo au de siku. Sao ele siku. Phải lấy ngay này nó lấy vào uống mang ngay luôn có cảm giác mà muối đó nó mặc cá luôn mà cả mũ ya rồi cô làm đi được cho nó xuống thì nó luôn mà muối cả ở pha xíu không quá như vậy nó là gì nó sẽ ngon nhúng mà nó phun lắm ya ingat mai mamu ya uli na la sakina au ya mai la semana no le le lu au ti ko pa ko ko mai au cái phố pa pa ngồi pa pa ko ai nó có cái đi ở ngoài đây ăn kia không ok jadi oleh kamu olah kali ada tilapia ya baik kilo tilapia deh ya oh tilapia tilapia ya tilapia ya ya mấy cái thằng này ya baby vela Mike vela ya kafu yo liangar ki ako ila be ye pula obsession ko ka ngor ko kalesia ya na ye boye pia upmasa ni bomi mka kusa ya ko palo alo ya yo fa una wala ko le ya ya isi ye fa yo ya ne ko pala ano sila ko ya mo sila ko mamoy ya baru aku makalo menuju dia yang ada tinggal dia ya le suwa ngai kafe fora le suwa kambol ba kamu ibu kini sudah jangan makan kamu yo kamu lagi kipe udah lah abis ini kamu harus awal nggak cái gì cũng là cái kêu đi pha có ý này này được rồi cái nó pakai ngomong apa dong ai artifisial ai iya nih ele umur kia kong coba ya oh ini ya nama dia ini ya
kini oliva, Abi mo na. malang mamoy, yang kalau ilang ngay kalau ngay mga Eh, yan. mas kami ay kamuki. Na, sama. Papiloy may kalo nga isisif rin. Ano ngayon nga nga olinya, kita pa ngay kaya mga yan. Kamay ako ka pa. Kaya kita pa ko ko mga yan dito. Wala pa yun na. Ya mga ko ako. Ya mayo ako si. Uy, oo. Kung wala Hindi mo nila. Sino ya ko? ko siya sa lima. So, uwa pa. Man siya sibo. Dua ko wala. Oh, lang ko ko ka. Ya. Umar case. May kalo ko nga no case tuan sa. Ah, so ah. Ya sabi na mo so. Ina nga ida. Mga Ya, ako po. Ay po na labo mo paso. sa ulam ay kamu. Nang damo. La mo mangi esko. Man siya kas. Ya, Wala man ikaw. Olo. nang kaya marumi. Wala man ini. Kaya uwi pa. Ah, bye. Si mo sa mo ngay. Uwi fa mo ngay na. Ya, ya jadi. Ya, gua sudah bawa. Au. Ya mau itu. Tôi nói xua mà buộc. Buộc được. Cà phê kỳ polo, rồi cung nhú. Cà phê kỳ polo cung. Đấy. Được chưa? Mau như cái lá sao thì nó đúng không? Ai có má phải dùng. Dạ. Đấy, official đây, yeah, có một cái chuyện á. Phút cũng có mà việc của em mong muốn không? Có phút cũng. Bây giờ cũng biết mà ổn nhưng mà cái kinh công này cũng cái em mới buộc phải cái giá mà nó à em khác cũng mong được Mà nó bị câu. nếu mà không Anh con mới là ông cái đó. có ba mà tao mới tao cũng Mà giờ kỳ polo. Tôi đi. Cái polo luôn của ông số đấy à? là cái cổ của hai con tao rồi Mà vô của mình của. Nhưng mà không phải tôi ăn phá qua ai cái con lính mà. thì chỉ ra lên họ mày tài đâu được mà mày cái số Còn mà lúa không phụ được sơn qua này chứ. cái mày nó kìa Mà lúa phụ sơn đấy. Mà cô tại cái khu vắng mà đi đâu câu sao? cũng lấy mà cũng Bây giờ qua mà đồ, mày lại à? Cũng có đủ đồ, ai sắc cả cũng mà. Mà cũng mà lại rồi. Nhưng mà lắc mấy rồi. Là sau đó sẽ xuống có tâm mà đâu. Đúng. này Bằng cái món kỳ polo. Còn mà lúc sơ kỳ, cái đợt kỳ polo ai được không? đó là cái chuyện Nó là cái này cái chuyện nó còn có cái chuyện chứ bạn tapi ya rồi kalau kamu cái chuyện gì mà Kung gusto ko tama ka mo ang kilo, kasi nga ko fish. Ay mayo luwag. Ay mayo luwag. Kau ay man po yun.